Yun nalagay ka pa. Sabay ni Mario. Istorya na tanan na kay kanang murag naglibog nag mga tao nga nung katagawas. So manay rason guys, lisod ka adto ang nang kuan kay imbis nga nanan patoy pag-asa kay niingon naman lagi tuog kanang naay nadlek na tiguang naman tong ning kiha kay ang asawa sa namatay wa man ning kiha kay nakaywa man da sa kuan sa sitwasyon. So mato nga ni sa Marjorie nga at ipatulpo na lamang kuno kay para madali kuno ang investigasyon. Diya kay boss Marjorie nga masakitin ako di diyan hadlok siguro si Jakay ang sakit ba Jakay may panahon nga magnut na ni ang gam sinja hadlok si Jakay basin hadlok siguro basin mamatay ko simba ko diyan pa nakagawa sakit sa mga magwa nila. Hoy! Hi guys, karon dahil ganin na nagbubuhan sa nakabalik ko kung may nito ni Joma ko. Yang nandi sa mga puti ako yung maglabang kay di ka maglabang puti. Puti na puti. So, niguan man namin ibalik karon maglabang. Hi guys, request isang utan kay dugay na kon sa kakagutan pero agbo ko nagkakwa. Karon nga Pinanya kasi manawa ko nga kwan sa gagsuntin nga ni patambang ka. agbo karon nga ano. So Matawag naman ko, di naman ko mabangin ng buhok basta. Matawag na gani ko guys, wala dyan po, di na dyan po. Ijang sedan guys, requested niya nila oy isagol na kay mag-isad isagol dyan. Chicken. Di ka na. Sana utang guys, Sige na, tao na. utang. Hey guys, yung anak nagluto din kong lawoy dia. Basa. Lawoy. Buwan. Buwan ka ako. Nagluto na ako. Mga punta guys, sila ng lawoy. Buwan. A few moments later. Di na ka? Di, vlog ko. Kaniyahang iPhone. Hi guys, karon di ay nice ka jo agkuan. Nice kayo ang dagat karon. So, di ka na di ko naligo na. So, lakos pero ginabasa kay. Nag-live ko sa Facebook. Diyan guys.
Balik lagi ka, day. Ha? Di na ka maligo? Sa semento, ah. Nais ka durunog dagat basta ingarong panahon, ah. Parang tinawad, Jud. As in. Na. Sa gazang-hazang na, gazang-hazang na. Diyan, guys. Naikuan na mga daghang mga nangutan na sa ahon kuan kanan na saba sinsya na mo saba ha hindi saan di atas baybay ang si Marjorie nga mga bilak so nagbilak si Jakay at bilak si Jakay state istorya man sila sa abogado kuan kanan na isang gilakan kay nagiring ang abogado dito sa Iligan kan mag-goods ka nang good na mo gi saba pa pero karon yun wag isang amahan nga pwede na kay nangaso lagi migtabang sa si makatabang ni Dia kana siya guys ipasangin lang siya kaso nga murder dito sa Iligan natinga na laman mi nganong nana siya kaso nga murder pero kana guys dugay na nakadon na hitabo pila na ka years 2014 unja kuan ka nang naay katulaging gi kuan si og pusil dari gi plantinan sa pusil na sana nakita na nadisela ang kaso dato sa Iligan sa pasanginan sa kaso nga murder alisod ba ng murder guys nga nahitabo na kuan ka nang naay nahadlok ang ning kuan ni Dia ning kaso niya dito katong pagkapriso ni Dia matuningan nga back out siya sa kaso Dia kanila si Mario kay naluoy man po siya sa ijang kay pamilya raman guys ang namatay katong namatay accident ito bana sa ijang pagumangken kadugo ra lagi Dia Diyan ipadala no 100,000 tapos ningila kayo ngano kuno yun na nagilid ko ni Diyan papa dala ni Diyan 100,000 ako kung gayon nagsend tong 50 yung pagkakuha ni Diyan tong July kay ningin man nga katong ning kaso niya nga mo back out tas kaso kay gikasuhan lagi sa rato sa karon pa sa nakaibaw katong pagdakop ni Zara di sa Alicia Diyan kanang nailis sa ni murder ko wa ba na kung ko ng kaso lagi ko ng murder matod pa Dia kung nilak si Dia kay ngano ko no istoran sa abogado nga agkay magipangutana nga di ba ningin man ka attorney nga January na kanang malinaw na buto sabot mura og kanang nay narabay pag-asa nga mogawas na Dia ang problema dai guys kay madi ko no mo back out ang tiguang na maganang ningkiha kay ang katong kaso ni Mario ang asawa sa namatay wa ning kiha kay nakaibaw si Dia sa nahitabo nga kanang wa jud gipusil katong ijang bana nga namatay kay na aksidente sa pusil rapid kay gara-gara lagi ko non sa aksidente sa timings nga inagaugma si Mario mo nanay ticket flight na padung sa Manila wa day sa kaibaw nga si Dia may gipasanginan sila gikasuhan pero dugay lagi na nahitabo so ning sige maglaroy ato mig Manila ato mig kanang nay sa kasaasami kampante ra pa siya kayo sa kaybaw nga nadala si kaso dito Dia mo to nga gikon siguro siya gihalugkat siya dari sa kanang naay Putlong Kam di sa among barangay so gihalugkat si Dia mo to nga nakalkal nga nahibawan nga naday kuno sa murder nga case so mo to nga ang hilaka ni Marjorie kay ningin mag-abogado nga naghearing ni kamera Dia mo nga pwede rin nga na maghearing nga walay side sa pikas Dia ang isuon ba ni Mario dito sa Iligan ko mga tiguang na Dia ang hinilak si Dia kay mura ko no wa ko ni parinti si ko anja niya mag-abogado nga kanang ang hearing nila ang hearing karon 30 otro kanang naan dis Mario matubang Dia
kanang pangutanon si Za og not guilty or guilty. Last nga kuno na anja basin kay ni malaging back out ng tiguang ja. Niingin si Za ko og ni back out ako ng tiguang ng abogado kung ni back out na siya dapat ngaw sa Mario og ni nakatag na og resistant kanang affidavit of resistant. Ja wa kabuhat aga to ni kay dakan ko nog istorya ang tiguang so mag boto guys moto nga hilak sa nini kay gimiyon ako isang papa pero karon nga kuan basin ugma Friday mo ron ja ugma mo kanin mo dom niya asang dadon ja asang ipa para sa kay basin tanan sang sigigila ko sara isa lagi hilak madadton ja ay lamang ipa dasa kita na silang papa para sa na ugma ka kanang adtong ugma puhon ano kaday dari ra ko guys ako sa mabaw kay nalipong ko kay napay sa dipis ang tambaw dya ato ko lang kay masamantari nalipong ka kay niya nagatong una labaw raman posible pag makuanta ano mas so nice kazug dagat pagiwat kong kanang ay isang mori dari kay inyong tumaligo-ligo mo siya sa natin sinilas kay agang udig ka pa man nabasa kaya ang kuning lublob ganina kay nag-live lang ko Ano akong cellphone? ano man vlog po ka Bakit ko? okay init na ra ba Wala ka nindot sa isa. pagkatang dugdug gaya pa nakapamahaw luoy katang hiro Wala na kaon. pwede yung sa magdukay kaya katang hiro luoy wato po ko na mahaw di ay kapira ko ganina ano naman gusto ka mato sila ngayon ano magusto sa gawas ha tangtangon ka ng basa kay isa mo sa banyo kay ang mawara lagi atin anong kuan damage may mga kuan bunbun mga bukbuk gagmay di na pwede masuda tos kuan kita lagi yung problema dani ra lamon ta padong ni mo luo hay Ulo. ha Kaya ang high tide kay gabi man. amulo na ni ron so kaning bato madako dani dako dito ko salamat dani nga kuan siwol sa gobyerno no kay nakaharang din sa atin kaning bayan ng ramen kaning mga kudari pero dari kita nag kanang habagat agi mo way sa lipo balay masa pa hatong pintura dana atong pintura ning gahi na hello gila sa sayang gawas kayo papinturahan ko man nagkuan ito bitang di mo suot ng kanang di mo suot ng kuan dai di mo suot ng kuan naman diha pa kan di mo suot ito ng kubi kaya nga natin pinturahan Waterproofing. waterproofing okay makipagtok biya tingin mo itong kusi dito day Kunso. katong taga kuan taga center Yun nga palagi. ugma pa ano ka man ta ugma Kuha naman ron. duty siguro sa nun sa gabi na magsadyo na naman sa mga tao na Isda. pa suya ano ba tayo suya Gana na ko kay ang isda ni Ana. Tago din na sila sa bus. ari man na sila rin sila gud ka isda dari kay parang pangunga sila isda lagi pa nung makaagtubol isda ang gitubo dani kay mga libang dani sila nakaminit niya ng video tugtog lang po niya sa gahap unahin po na So yun nalagay ka pa. sabay ni Mario istorya na tanan na kay
kanang murag naglibog nag mga tao nga nung patagawas. So manay rason guys, lisod ka adto ang isang kuan kay imbis nga nanan tatoy pag-asa kay niingon na malagi tuog kanang naay nadlek na tiguwang naman tong ning kiha kay ang asawa sa namatay wa man ning kiha kay nakaywa man siya sa kuan sa sitwasyon. So mato nga ni sa Marjorie nga at ipatulpo na lamang kuno kay para madali kuno ang investigasyon kay boss Marjorie nga masakitin ako di dyan hadlok siguro si Jakay ang sakit ba Jakay may panahon nga magnit-ngat ni ang gam si Jakay hadlok si Jakay basin hadlok siguro basin mamatay ko simba ko diyan pa nakagawa sakit sa may magwa nila atiman nga bisan nga nira ko nakatiman gyapon ko nila guys lahat nang paglabas yung labunan. Ay si Buboy di pa din mo masaligan guys sa kuan about sa mga cleaning or paglaba dia sa mga sanina nila mga lata sa saninang Marjorie kay gisudra sa kananay basket bitaw nga butang naglabunan dya sila nakadlaw na bidaan sa gawas tulo ka dres ang lalata kay kanang na ay kain ba sa daris among lugar kay parat dya kanang na ay uwanan initan so pagkuling na nadagta na kunang sayang ang sanina so lisod og kuan kay pila mi kaadlaw sa Cebu wa man di manglaba dya kanang na ay na malag ito wala nang pinakasok kay bawo ko sa ilang ko narang istoryahan gabi na nganong nangyani ninja tubag ra sa sorry mami ni sorry mami kay kanang na ay kung sa kay ba nga malata daw ko malata jud basta kay nabasaan dya nainitan nan dya wa nalagi sa bulingan di man pud musuko guys sa istorya na pero jud na wa pud na gikasukan harang giingnan nga nganon sa nahitabo nga nang wa kalabay nga nan dya harang pangutana agtubag sorry mami ra man dya wa ampun sila di sila musukol guys around di man sila musukol og istoryahan ni mug na sila sa dya ano yung kapanan kadi lang magdudya di pud may explain silang kagalingan ug ngano marato giingnan nga sorry mami wala nga maluoy pud ta kay di lagi musukol ang ilang ko di musuy si katong laki di ra mo ting masajob di ra mo tingog ako sagdaran pud na magduha kay aga lambod nga kanang wasa nagpasagad sang pagtuon kay eskwela man dya kanang na ay di padalim guys sa isang sitwasyon nga kanang mag-asa sa isang maguwang mo na nga kaya pud lang ug kuan basta kay magtarong na mag-eskwela kaya mura man ay atong kuan nga makaman sa eskwela kay palang ko na nila hindi ako sa na pa may problema kay ag kanang na ilang lisensya sa ilang negosyo dito dya wa siguro din mi ako ang abang dato sa ilang kuan ron kay ting venue man sa ilang amilyar dya amilyar si Mario may nag kanang rinyo danan saan man ni sa pagrinyo nga pamon sa BGMP sa nalagi na matukog magi sa mga tanan kung saan sa pamagi dana nga kanang nay ko ang ilang negosyo dito Tuon man sa'yo ng Boracay. ha katuon nimo katuon nimo Boracay so ilang amilyar guys si Mario Joy Francis dana kay dyan malagi na nga nang kanang nay negosyo dito dyan ninyo na tong nagkuhan na to nga kananay pingrinyo na kuno sa amilyar karon dyan every 6 months man sila magrinyo sa negosyo dyan sa nato na si Mario may na dyan di maka-operate so ay abang mga nga hindi kuan din mi mag saan din na mo ron nga para wala bas Mario way income si Mario dyan asa magko na ay kuan nila kananay sa palit ko pero ini daka na ba na sa gipapalit na isang kay naanad sa una nga palit bisag unsan ja di kananay this is ba ni magdili mo palitan ja asa may gipalit karon na lang sa ginang gabi undang sa ka o kanang nay palit bisag unsa kay sige man nag-chat mami palit ko nga na mami palit ko kuan kay nito man lagi mo chat ja way nga kuan nga way abang sa ano lang
Kakaan pa man yun ni guys. Pero lisod jud. Lisod kay gisaligan jud na namon sa nami daghang mga bayranan. Kay isa ko na priso daghan matug bayranan. Siyempre ako yung bayad na ay mga motor na duha. Ag katong internet na mo dito sa shop kay bayaran pa ang gyapon na mo kuryente. Tubig na bayri kay randa ka bill nga to 16 na bayri kay nasungod to din sa paggamit sa tubig nga 16 may bayran sa bill sa tubig ja ang internet ang bayad gyapon ko kay naitaw man ja moy magibayran kay magal na may among gipapud lagi kadto ng gabi ja ang saan salamat dito ka manong aloy mo jay nag ati man dito kay daghan mga kuan guys baligja ja basin kabon sa motor ja mo na nga alodoy na isda okay naman dun kanang nay di man tanan na vlog ng about sa isa ka kaso ni Mario kay basig matingana mo ngano wa pagapon nakagawas nga kay ba man mo nga bilabol ng pusil ang pusil ni Zadari nga kaso kanang ay wa na si jay problema kay di na para sa morden na kaso ano na lisod pero ako guys pag-expect naman dun tako ng pag-gawas na kay ninom lagi sila nga oy pag-back up na ang tiguang kay nadto ko na kay kabawas siya nga way sa Mario pero nasulsulan siguro ang kuana nasiguro nagsulsul sa tiguang kasi wala nga kuan ka na ay gapon siya kagawas din isura sa mis abogado gahapon na panilak kayang gilakan kay gina sa abogado nga dito sa kagawas rin iniro wala kay baw sa kuan Yung kay isda na. nasa kamot pa sa piskal Nasa kuan. ang kuan ang kaso na rin kaman dalagwa sa karaka pagnit ka Tig-ana ni mo kay mo ana mas nitago di siya sa kanang bahas. di nanas ka na ni bato-bato Di na sa bahas kay ana ni mo mamay mo ibkot ana sa imong kamo. kay lugdi sa gang likod ay kay lugdi sa gang likod ay kinakagaw May bato diha oh. so kumana to guys tasa sa yung video tasan dya lagang salamat dya sa mga kuan mga tao nga nagmahal na mo dya sa kanina thank you so much I love you guys bye bye God bless so sa day bye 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 kasi kong tingog bye bye guys thank you for watching